Parang kay siya. So gamay ra siguro ning wala ni 300 ka tuig aning umaon ning noon kay Okay, once again, good morning mga lumad si Kihudnon. So last video na to, atong ginahimo mao tong pagsulod nato tong langob ni Dihino. So karon nga adlaw atong adtoon tong pangpang nga dunay langob nga gamay nga ang sulod karaan nga lungon. So duha ni siya ka pangpang nga dunay langob nga dunay lungon. Unya, ang unang pangpang ini dunay lungon nga gikawat. Unya, katong ikaduha nga pangpang dunay lungon nga hantod karon na paghihapon. So mo na atong pag-atuon kung unsay sulod anang maong lungon. So guys, di ta maglangan, ta? Mao ni siyang pangpang akong ginaingon nga sa una doon na ni lungon nga butang. Kanya usa tong tuiga mga 6 years ago gikawat ni siya. Kamong nasakpan tong gagkawat dito sa ubos na dapit nang himudlay sila kay bugat mo to siya nga lungon niya dunay taklob. So among gihulga nga kun dili na iuli amo silang ipadakop kay amo to siyang giisip nga treasure diri sa among barangay Liluan sakop sa Maria Sikihor. So human to nga among badlong nga katabang sila namo og uli giguyod na mo din diri nga portion diri namo ni gikamada kani mga bato ay diri man ang original ani nga kuan gibutangan sa lungon. So kaning kuan amo na gibalik og time diri siya nakaposisyon. Dayon pagkahuman adto niya among giadto ang kapitan nga among koralon mo sumuni siya nga koral apa nuno nga gabok na sumuni siya gikoral. So pag koral na mo ani paglabay og duha ka tuig amo na pong gibalikan kay koralon ug utro kay gianay man. Unya ang dakong dimalas nga nahitabo mga lumad si Kihudnon kay pagbalik na mo og koral pag ana na mo wala na ang lungon gikawat na. Tumo siya. So makita na to wala na lungon. Wala na gyud. So sa amo ang mga katigulangan katong lungon na bisa akong lolo namatay nung 26 na edad namatay. Ako sing ikutana kung kinsay nagtungod atong maong lungon maana siya nga wa siya kabalo. So buto sabot nga atong maong lungon dili lang 100 years ang pangidaron. So dugay na gyud siya. Diri siya nung nakaposisyon ang original niya. Sa una pa diri pa to diri to kay sige matumbalhinon kay area daghan nga tuo nga doon ako ni Bulawan ani diri pangkalot na pambungkag ng mga bato. Pero pakyas siguro sila was lay nakuha. Atong maong lungon ang sulod ato sanggot na punoy bugsay nay amol ug martilyo. Sumutay say sulod ato nya na say taklob. Nya subo lang mga lumad si Kihudnon kay nawala siya. Walay bulaway nga nakuha maong lungon mao gikawat. Hindi siya pangtago ay sukib mo ni siya di siya maulanan. Di siya isang pag magbagyo di siya maulanan. Nya tugas puto siya nga maong lungon. Diha siya nakaposisyon sukib kayo. Muna siya ikuan kanang akong giingon nimo nga ninyo nga pangpang nga dunay lungon. Ay ipil ko no. So mo ato makita dunay usa ka karaan kahoy. Mo dinhi siya kuan kanang mo ni siya kanang kauban atong lungona. So pagposisyon ani sa unang panahon giana ni siya ana Bangil. Gilatang siya ba yung ana ang lungon. Mo siya gibangil para siya mopatag. So karaan ni siya nga tugas kauban ni siya itong kahuya. Mura ni siya nabilin dugay na king panahon nya atong panahon atong mga nanglabay yung panahon kini siya kining batuha kita nimo nakakamada. So diri po na siya ni position po na siya diri kay niabot ang panahon nga gibalhin to ang mga tawo isa po mga tawha kay giukay dito kay basin kuno og dunay bulawan anang ilaw sa lungon nga gi position dire. Kay niabot ang panahon na po among gibalik dito si original niyang nahimutangan dire siya nakabutang.
Muna siya ang mga bangag, mga kakihod. So siguro katulungon nga na dire gibutang Original eh, diha gitu. original diha giton siya siguro gitago gyud para safety siya. Na masinay nagguyod, dire gibutang. Ano to mo nawa na gid siya. So muna ang bangag niya. Kaya meron siya nga bangag pero kuan. Tawag ni sukib kayo. Lapad ba sila? Lapad siya silaw. Napagani bukog oh. Pangani bukog sa tao oh. Apa bukog sa tao oh. Muna siya kauban Kahoy magunagon. Bukog mangguna oh. Klaro ng bukog. Kahoy magunagon. Bukog na. Ha? Bukog na siya. May bukog ani. Oo. Bukog na siya. Ay, bukog na ito na. Bukog na siya sa tao. Kauban na siya tulungan na. Daghan na siya dire sa ura ng adugmok. Diri na pisa na isawa eh. No? Guys, na isawa ni sa bitbit sa bato. Bibi anaconda mo na. Ano pa? Yan. Grabe. Wow! Linis na yan. Tikit dahil. Murag sundang. Murag espada. Sulam. Kahit kayo. Murag gabas. No, paling bigit sa aso. Okay, so niya na ta sa ikaduhang pangpang nga dunay sukid or langon nga di kayo dako na naagyud ang karaang lungon ng himutang. So kami mang lungon wala pa rin sa mawala ang karon. Lima lang ani mga lumas limon kay na kadaghan hibalo ang lungon na. Nagduda siguro sila nga dunay bahan di garing gilubong ba gitago o gi kanang nabiyaan ba sa ngalan ka Bulawan. ilahang gikalot. Og nakakuha sila og tinuod nga bato. Kinason mo para ano? Kani pangpang na yung makinason. Muna kitawag sa unang panahon ng Bulalo. tawag bulalo. Bulalo. Dako kayo kinason. Ano? Diri sa pangpang oh. May si sukid dire. Makita na to. Say sukid di siya yung lapad kayo nga sukid. Kita na to siya. Ay mga kinalutan og ano, mga treasure hunter nga nagkalo siguro ani o sa kay nakuha nila ani. Wang-wang. Nalungag ka siya. Nga kita na to. Kao. Ano siya ang mga ako ninyo. Sa karaan lang niya
panahon, dito na panahon na dire. Nabuslot na siya dire oh. Gilaw-alawaan, nabuslot. Oo, nya. Usa kaning kahuya tugas. Buot pa sa buot na siya nga Tugas. anak kay ni siya. So gamay ra siguro ning kuan ani 300 ka tuig aning maong lungon kay kaning tugas hardwood man ni siya, di man basta-basta magabok nya. Nga di siya madali magabok. Nya samot nga naa siya ning tago, di siya molanan pero nabuslot siya nagabok di siya gyapon. Subot pa sabot nga dugay na kay siya dire naka-plaster. Nya kung makita nato napagani siya mga bukog-bukog nga gagmay oh, natipok diya. Muna na siya nabilin. Wala siya mga bukog oh. Bukog sa tao gila siya. Gagmay na lang. Nya kani siguro butas at anong mangungon mga wala mga nara si mga 5 siguro ni 5 pes. So di na siya ingon taas kay tawo ning pag-iyaan ning muna. Pero gaduda ko ani sa unang panahon naduna ni si Taklob para sa itong nawala ditong kuan nawala nga lungon sa pikas nga kuan langob nga ato unang giadto doon na si Taklob nga kumpleto nag-ana siya purma o ana ana nya dako to siya ani taas kani kay wala man si Taklob pero klaro gipingraan na kasi ako nang pop na iyang kilid do. Kating trana na gini ya. Sa una, diri man siya nahimutang oh. Diri sa atras tapit. Diri napita. Nya karon kay gikalot naman din eh. So mo to mga kakihod, mga kalumad si kihod nun. Ang duha ka langob nga naay lungon, yang isa sayang kay gikawat lang, yang isa nagpabilin paghihapon ang lungon nga which is atong na nakita nga dugay na gini nga lungon, sobra na gini og 300 years ka tuig ni nga lungon. So okay. Salamat sa inyong pagtanaw ning video mga kakihod, mga kalumad si kihod nun. So sa mga wala pagka-subscribe sa mga channel, salamat sa inyong pag-subscribe o i-hit ang notification bell para updated mo sa mga bagong nga video. O salamat sa inyong pagsuporta ni guys nga video lumad sa kihod nun. O God bless sa inyong tanan.